everyone! Hi everyone! Samtang dili pa ko maadto sa store, ako sang picture ako sa gawas. Palibot sa palibot, tanaw-tanaw sa akong mga dugi, tanaw sa palibot, ug naunsa na. Kay akong time limited gid akong time kada adlaw. So kadiyo ta gid ko mo lantaw. 10 minutes, 15 minutes, or 5 minutes kay ngano daghan kog trabaho, ako pangunahon akong anak. Ug diga mo, dayon anhan pud ko sa iro sa mga akong mga dugi digamo sa akong cat digamo pang limpyo sa pagkaon gi grabe gi gron daghan na maging migas sayo sa buntag, grabe gyud di matabang ron ang mga migas, mga ants nga grabe gyud. Napay akong mata nga nagsakit, di na gyud matabang akong mata nagsakit tungod sa may niburot pa murag boringgit, murag mao gron na di na boringgit gron murag sa tiredness sa kakapoy kahago sa nakalitan di ko limpyo sa downstairs god na limpyo ba basin natud-an ni og mga tagok-tagok nga tanom nga labi nagkanang malagnob nga ako ang nabasbas basin na aris kong mata ba maugro ni na infected ang ako ang pikas mata. So karon libot-libot lang sa kuang palibot hantod nga mahuman 5 minutes. Nindot kay akong tanom nga gwapa kaayo. Basta yung natingnan, gwapa kaayo. Pero mora gini akong kalipay. Mora man ni ako ang kalipay sa matag adlaw sa daily. Mo ni akong gikahiligan. Sa diri pa to akong husband, ari gid ko diri magsigig tanom. Kay duha man mi kabuok mo trabaho. Ako sa tindahan ug siya dinhi, daghan kaayo mi trabaho. Pero karon nga ako na lang usa, ako na lang ging usa maglimpyo-limpyo. Kay makasib man gyud ug ako ray mo trabaho. Labi nagbasbas, limpyo sa ubos, padung sa ubos, makasibig ka. Kag din am kay tanto nga daghan kay sagbot. Ang daghang sagbot ani sa una ra nga katong wala pa gid masunod og limpyo. Nya akong isuon mo to yung trabaho dito sa kural nya ako, igo ko maglimpyo. So ikaw ugma kay Sabado magdomingo anhi ko dinhi dapitan na pod. Humnon ko tog basbas sa ubos, humnon ko tuog limpyo ang ubos kun okay na akong mata, kun dili okay akong mata pikas maglantaw-lantaw lang sa ko sa kilid-kilid hantod nga maoki ang akong pikas nga mata nga sakit akong mata gidayamot lang naon sa giga ni lantaw ko sa tanom para mawa di ay basin magic ba basin ay magic sa ako ang mata dire mawa na niya kasakit sa akong mata nindot kay dinhi sa probinsya kay makita gini mo ang bisan unsa niya makahanggap kag presko kayong hangin sa province life simple ra pero noon libre gyud ang hangin. Thank you for watching everyone, thank you for watching sa taas na kong tabi rong sayo sa kabuntago. Salamat sa inyong paglantaw, pagsuporta kanako kanunay. Salamat. Naku mata na sana on dako na. Ayan dako. Bye.